27 milyones pesos nga balor sa gituoang shabu na sakmit sa kapulisan sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno. Bulto-bulto nga gituhang shabu nga mutimbang tanan ug moabot 4 kilos. Gibanabanang nagkantidad og 27,200,000 pesos. Kini ang nasakmit sa kapulisan sa Mandaue sa buy-bust operation ganihang tungang gabii sa barangay Subang Dako. Nadakpan ang target, usa ka 54 anyos nga lalaki, kuyog ang iyang kapuyo. Matod sa kapulisan, muusa ka buwan silang nag-surveillance sa suspect. According sad po sa information, ang iya harasad po nga ma-dispose is mga naraman sa jud sa mga tunga sa kilo. So this time wala nag-expect ang ato ang operatives nga inani na di kagidaghanon ang nakuha. Gipaladman pa ang investigasyon kabahin sa dinakpan nga usa ka bodigero. Kahalapad sa iyahang pag-dispose ni ining iyahang pagmaligya, Mandaue, Cebu Province, and Dumaguete, Negros. So mao to, we luckily nakuha nato siya. Samtang sa lungsod sa Minglanilla, nasikop ang 23 anyos nga lalaki nga gingong nag-motel hopping sa pagbahig sa iligal nga drogas. Bisan sa kaidlas, nahog na sa kamot sa mga otoridad si alias AJ sa barangay Tunghaan, uban siyang kaubang si alias Empoy, 32 anyos. Gihulagway sa hepe sa Minglanilla Police, lahi ang diskarte sa dinakpan kay dili kini magpondo sa iyang Pinoy-anan. Magbalhin-balhin siya og motel aron didto bahigon ang drogas nga gikan sa iyang source taga Talisay ug Cebu City. Dugay siyang nasakpan kay ipaagi man online ang pagpamaligya ug gingong siya rasab ang magbuot sa dapit asa makigtagbo sa iyang customer. Napalitan siya og dulan 4,000 pesos nga balor sa drogas. Nagtuo ang kapulisan nga nadispatchar na sa dinakpan ang dakong bulto sa gituhang shabu. Ato po din sigurado sa Minglanilla no, natin strong partnership sa atong business sector. Sabi na gini atong mga hotels, motels, kung diin, pwede sa haven for any transaction na on illegal activities. So kani sila dakong tabang nato because sila mismo ilahag yung gihingusgan nga dili gid sila mosugot yan ng mga illegal nga activities. Nico Sereno, Balitang Bisdak.